Tulog nga manok, busy ang balay niya, ikaw kay naghagok. Alas 12 ng dako, huy, bangon na diha. Alas 5 na sa bunta. Hala, kinsa na besh, mayuhan niya stepping line, oy. Makainlove ba niyang shooting free throw? Napay mga muscular, cardiovascular, nindot kay forma. Alam, si kuya na. Hala, si kuya. Psst, hinay niya mo tingog way. Madugan ka ni kuya. Grabe pa na siya magka-training o. Basin makadeserve pa ka ni kuya. Hinere, bitaw na. Go, kuya. Kaya, nawala lagi si kuya. Hala, asa si kuya? Asa si kuya? Dili lagi mga kuya langga. Kay bisag layo kay ka, madungog ka ni kuya kay. Na, sorry kuya. Ano naman Tabang langga. Ayaw pa kuya lagi. Mayuhan ni mo kuya, oy. Kitaag moves bi. Pagkitaag moves ni kuya bi. Na, sorry kuya. Ayaw pa kuya lagi kay. Dungog ka ni kuya oh. Na, sorry Ayaw pa kuya. Ayaw lagi mag-sorry. Ayaw kay mong gara si kuya. Ha? Og idol mo si kuya. Stay put lang. So dili mga kuya kay kisan ngang kuya Kisi daw ya. Sabi, yata yung galakiha. Ayaw pa kuya ha. Hinayon pa niyo makadugog man si kuya. So, dili lang tawin yung nga kuya ha. Kay, kabalo na nga ni kuya, no? Ayaw pag... No? Ayaw, gaya, pagkitaan niya kang moves ni kuya. Ayaw pa kuya ha.